karadyo, ani anasa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Og dinhi, Bray, salvi mo. Set Vicky. Hello. Mabati? Pakuyo ko ng kunin mo ninyo? May plane ticket ako? Maba? Sige. Sweetheart. May plane ticket ako ug pakuyo ko ng kunila. Unsa? Di mas maayo hinuon. Aron mahimutang ta. Sige. Okay. Mas ba ituod? O alas 10 unyang gabi ang among flight. Mga alas 8, doon Miss Airport. Ay, Brian. Basin og mao na kinihig kayo na nga mahawas ta sa kalisod. O makatabang ta nilang mama. Unya makahatag tas mga bata sa maayo nilang kaugmaon. Basin na, ilo na. Maayo ra gid ay nga giandam ko ng daan ang pila nimo ka maayong t-shirt o polo o garsones. Pulos maunang giandam nako kay gusto man gid ka og maong. Ang akong puruntong. Importante sa kay pang-uran di ay. Pang-bahay ba? Ay, naido ha. Katong uway na itong gipalit sa ukay-ukay. Ikaw ba'y nagpili ato? Ganahan sa to. Nawa mo na akong katugon. Mubangon na lang ko. Magluto na lang kong daan sa itong pamahaw. Ako'y magluto. Sige. Moto pa doon ako sa mga bata. Gibatit mo ko kami nga sa itong mga anak. Pukaw na ko sinday sa manta. Ayaw lang. Tupari lang. Basta di una nga matug. Sige ha. Kaya magluto na ko. Uy, nagmata na dahis mama. Naunhan man ko. Ma, sayagod ni mo may bangon. Ay, oy. Kay may trabaho na baya ng bana ni mo. Nakaluto na ko kanon. Sudan na like kuwang. Ay, kadali rin yung corned beef oy lutoon. Unya na ay inununan og mais ang kuan ang akong giluto karon nya inununan nga mulmol. Nya na ay buwad ay danggit nga bunlis. Fight sana. Di ba day? Mauy, kalami ana Pero ma, di naman mo trabaho si Brian sa pizza house. Nananghit naman siya. Ha? Unsay? Nagpahibaw na siya sa ilang supervisor. Nga dili alam mo padayon og trabaho. Kayo niyang gabi ma, alas 10 ang ilang flight ni Brian. Kuyog nilang ate niya. Unsa? Wa ko makasabot. Ganina kong buntag sa iyo ma, alas 5 naman tingali to. Nanawag iyang ate, nagpahibaw nga mas maayo pa og mukuyog na lang si Brian unya kay nalukatan na niya og plane ticket. Ay, mao ba? Oy, karasgod anang pagbiyahe Maulaki ma, nakalitan sa bitoming duha si Brian. Pero mas maayo hinuon nga magkuyog na lang sila aron di na kinahanglan nga mag-inusara siya pag adto didto. Og sugato na lang kuno siya. Wa pa ba na siya kaadto og Manila ma? Kakalit ining balita oy. Kay ngon kuman kadto og manarbaho na sa dinhi og pila ka buwan ba ron. Dinalian ang pagpanginahanglan sa iyang ate maoy. Mas makasalig mang cute sa igsuon mismo kaysa laing tao. Oo, tinuod yun na anak. Ay, unsa to alas 10 yung flight? Oo, ma. O kinahanglan ko nung alas 8, tuwa na sila sa airport. Oo, maod yun. Kay traffic ra ba ka ay paingon dito. May nang masayo gid sila. Na sige, ako na yung bahibaw sa pamahaw. Tabangan talaga mabi. Ay, ayaw na. Pila rin paglutoan ng corned beef, uy, ubuat. Ano na may inununan? Maligo ka lang dito at timana ang bana ni mo. Ay, magbasiyo na lang ko sa lamisa, maha. Ay, ako na lang lagiuan, ana. Kaligo na dito. Aron frisco ang lawas si mo. Ug ati man ang bana ni mo. Pahibaon talang mo kung makalamisan ako, ha? Si Brian. Nagkakus sa among mga anak. Nagkatuog pa ang mga bata. Nagasabot ko. Sakitan siya nga malayo na mo. Labi na sa among mga anak.
Bray? Nagakoskas mga bata. Gusto kong tagbawon ang miling kong mga adlaw, uban nila. Uban ninyo ako mga minahal sa kinabuhi. Ikaw ba? Murag yung pila na katuig ang tulor upat kabuan, uy. Paapason man minimo or kuhaon minimo. Mo ka na isabot ninyo ni ate nimo. Ambot nga no. Gibati kong kamingo. O amang god nimo what as imong huna-huna ang panaglagyo ninyong magsuon ug sa inyong ginikanan. Ug tingali pray, ang naitabo sa inyong ginikanan. Garbo ang may patigpapaw nila. Unsang mata nga sa garbo? Garbo nila pagbiya na mong ilang mga anak? Walang tamahibaw ug unsay naa silang huna-huna ni atong hikayon na. Mga batan-on pamangkod ka sila nga nagminyo. Kita. Mga batan o pa basta tanag minyo. Silang gibuhat iluna. Gikasilagan ko sila. Di na ta makiskot nila, uy. Madaot imong mood. Sorry, ha? Kinipapaliron ako sa mga bata. Naamang ka. Unahibaw ko. Unsa mo kamahal ang atong mga anak. Di ba? Iluna. Natural, Brian. Oh, mahal ko sila. Gimahal ko kamo nga akong pamilya. Oh, taga doon, Lodi. Sa iyo man mo sinang misis na ko. Ay, naunsa ka ba? Ay, sang pita na to mga anak ni mo kay mamahotig sa'yo. Kanindot, magpirmi na kintangan na to, Lord. Nindot man ang ipangusina og nailutuonon, men. Corn beef regod na, oy. Nga giitlugan ako, og tulo ka buok. Sang pita na to sila, men. Mabuglaw na yung kaon diri. Asya na nito pa to. Nagmata na si Iluna. Mutabang ganin tatutog pangusina diri. Ah, di ba? Oo, gipakaligo ko to, o gipapukaw na ko si Brian. Aron magdungan ang tanan og pamahaw. Silvera? Nasikpatan ko to nga nag-ilis na. Sang pita. Pa, naibaw na mo mga dadon ko sa ako maguwang. Andan naman ako mga dadon. Ako isalin niyo si Iluna ang mga bata, ha? Pa? Ma? Kaya nga kabalakan do, Brian. Di na kinahanglan pang pagisultihan ko nimo. May og si mama ni mabahin sa mga bata. Magidikanan dun eh. Salamat, pa. Dali ra magud ng tulo, upat ka buwan ba? Pila ra gud nang gidugayon na, uy. Para na ako nga mahilay ko sa kong pamilya. Dugay na kina. Ay, ayaw gyud ka balaki ang mga anak ni mo, Brian. Pinangga ka na ako ng mga bataa, uy. Salamat, ma. Yun na. Unsa man, kuhaon kang ate ni mo din isbay o ikaw mismo amo ato sa kundo? Ako na yung mga duma. Mga alas 3 ng hapon, ha? Mga ginahin ako paingon dito. Oh, ayaw pa ginahinay, uy. Kay mabiyaan niya ka. Mama ba ya, nagkomedya. Alas 10 pas kabing ilang flight, uy. Susyon po na ako kung sa ilang mga dadunan dito. Mas itagan sila bagahe. Mas nugatan sa iyang bana o mga suod niya. Naghiskot man to nga patabang siya kung sa iyang dadun nga sinugatan. Ang isuod ko siyang bana, nagtugol nga buwad danggit ko no. Nukos o unsa pa tong uban? Ay, may suki ko dito sa tabuan dong. Mahangyo to na ako. Boneless nga danggit og nukos. O unsa man, gusto ka nga mo ato ko karon sa tabuan. Taga ikog ipalit be. Mga ikong ati ma. 800 sa kwarta na ko. Gihatag na kong Iluna gud. Kana na lang mo ikuhaya ka na nani mo day. Pwede ra. Palit dito mao, pilian ng maayo, ma. Oo, natural ang ag magpili kog bati. Ako na gud ni. Tag-500 ang kilo sa buwad. Unya, pila man ka kilo paliton dong Brian? Tunga lang sa kilo ma. Daghan naman na. Daghan maghatagan, Brian. Usaha lang, uy. O di ba, 2 ka kilo. Kuhaon akong kwarta, ha. May sabtuod nga maipadatang sinugatan nila nga gikan gyud nato. Ayaw. Ay naglipitin kwarta ni mo, sweetheart. Mga ikaw, Ate Vicky. O banawag ko ni mo, ma. Kung magpakumpra na sa ati. Oh, sige. Ikaw ang mahibaw dong Brian. Ato na ko, ma. Pa, ako ra ba'y mga bliss butika? Tinud-ana na yun ang pagpanarbaho ni mo, Elvie? Unsa man di ay. Maghago ka kog pangapleg dili pa. Na sige.
O, ang unang sweldo ha. Gahini baya ko. Ikaw ra di ay. Si Papa sad oy. Sige, arin ako ma. Bye ma. O, sige. Murag, nag-abot-abot ron ang kwarta, ang swerte na ko da. May trabaho na si Elvira. O si Brian mula ka sa Manila. O padumahon sa kaugalingon ni Kusyo siya magawag. Pero human sa tulo o upat ka buwan, paapason ko na sa Iluna o ang mga bata. Dili ko musugot. Dili ko tuktan si Ilona. Sa nagyawihan naman yan, Sara malaka? Ay, kuan ba min? Miingon mas Brian nga human sa tulo o upat ka buwan kuhaon niya ang iyang pamilya. O bitaw. O man gusto niya mahitabo. O kung makauyon sa dito, natural na doon na sila dito. Dili ko tugtan si Ilona min. Dili. Kung sa kalode, na hindi makuno. Naog mayong ilang pagkabutang dito, ang isang malipay kay... Yan. Unsa ka? Gamit ako na lang utok ni Momin. Mas mainang ni Adini si Ilona og ang ato mga apo. Unya, magpadana lang og kwarta si Brian. Maunay gusto ko, hamin. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!